Santo. Amen. Mga igsuon, nagato kita nga ang buko sa panagigalaay o pagbinatiay nga nagiusa ka nato dili matapos diha sa kamatayon. Uban sa pagsalig ngadto sa Dios nga sa kanunay nahinumdom sa atong mga maayong buhat o nagapasaylo sa atong mga sala. Magampo kita karon alang sa atong igsuon kang convertio. Aron andam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios, uban sa itong mga paghalad pagampo alang sa atong igsuon, maginulsol una kita sa atong mga sala. Mangayo kita pasaylo sa Dios. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magkagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas na kumiyamot, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angay buhaton, kay akong sala, akong dagong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluyan o kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon ang atong mga sala, o dadton unta kita niya adto sa kinabuhi dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo nga among Dios, ang kamatayon sa mong igsuon nga si Concordio, nagapadayag sa kamaturan, kung unsa kamubo ang among kinabuhi nining kalibutan. Apan alang ngadtong nagtuo sa imong gugma, ang kamatayon dili matapos, nimo hinungdan sa panagbulag sa pagkayusa mo kanako. Aniya kami nahiusa sa pagtuo paglao, isip mga sumusunod sa imong anak. Ipadangat ka namo ang kahayag sa paglawanhaw ni Kristo nining panahon sa pagsulay o pagbangutan, samtang nagaampo kami alang sa mong igsuon nga si Concordio. O sa tanan nga nahigugma kaniya. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Balik mo lingkod o gato ang panginaw ng pamaladungan ng mga pagbasa. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay nasayod kita nga inikatun-as na niining atong gitan-ong pulay-anan nga mao ang atong lawas, hatagan kita sa Dios o pulay-anan dito sa langit. Usa ka pulay-anan nga walay katapusan, ug siya gayud ang nagbuhat. Busa kanunay kitang masaligon kay nasayod kita nga samtang aniya kita niining lawasa, dayo kita sa pulay-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo o palabihon nato nga mamiya kita sa atong pulay-anan niining lawasa o mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang mapahimuot kaniya bisan dinhi sa atong pulay-anan o dito. Kay kinahanglan moatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman.
aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang gibuhat. Maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangan, baksigugot ang inyong mga bistilya sa hawa, o dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulugoon nga nagulat sa pagbalik silang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Inikabot niya ang binigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahang kadtong mga sulugoon nga nakaplagan silang agalon nga nagtukaw ug nag-andam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuron sila sa kananan o silbihan niya, o bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam, bisan kung maabot siya sa tungang gabi o kadlaw na. O timan kini, kung naibalo pa ang tagbalay kanus ang mabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa, kamu usab kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tao, muabot sa oras nga wala ninyo siya paabota. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Palihog mo likod. Pag-usab, mayong gabi ka na itong tanan. Ayong gabi sa So sa pagsinulan na ako ganina, so alang sa tugan sa pamilya, kung atong pangutanon siguro, dili sila pili ma-express ba kung yung sa debate, labi na yun o pamilya, mahal sa mga minahal sa kinabuhi nga ito itang ma-observe nga ngun ani, maguna ka na ito sa tikas bahin sa itong kinabuhi. So sa lahing kalibutan ba. So siguro, ang realidad manggod kung mahitabo na ito sa itong tagsa-tagsa kapamilya, makaingon kita ba nga, mag-question ta sa Ginoo dayon nga, Lord, ano siya nga, ako pa mga amahan o ako pa mga bana o akong asawa. Nagaghan man takahing mga tao. So dili maginato ni malikayan, kini kamatayon nga naman. Kay, mitras, mulagi sa kanabitang panutihon nga kung mukhaong tagugas, mamatay kita, dito kita padulong. Apa nindot lang kayo nga obserbahan na to nga bisan siguro sa atong debate nga mga kasubanan pana ang mga relatives ba mga na naglalaog kadasig. So kanabitang mga suporta nga naa ang kaugalingon nga presensya nga diya sa pagduyo. Kaya kung kita-kita ng yun nga pamilya, so dili ini kanabitaw, dili mahupay ang atong mga kaguol. Tinog na, ang tungod kay labi na yun sa mga lihukon, sa pagpahimutan nato sa atong minahal sa kinabuhi nga naguna na nato. So dahil kay na nga dako gid kayo o kana bitaw makatabang diya sa atong pamilya ko na suporta pag pinabangay. Kaya gingon ako ganina nga nisugid kayo bisan sa akong eksperyensya sa akong pamilya nga edad sa akong papa na matay 52. So makaingon bitaw ta nga bata pa man kayo niya kini ang edad siguro 56 no. So o ato sigurong susihon pag maayo sa atong kinabuhi ng balita nga sayang ang kinabuhi nga gikuha sa Ginoo. Dayag magina nga siya ang naghatag sa kinabuhi, siya po lang magkuha. So mas nindot kung ang atong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo niya sa pagkuha nga kanabitang preparado nga sa Diyo pa nang kita ang atong manggong habit o ano ginayang tanaw na ito sa lungon. Ano ba? Kisa may naiman to ingon ani nga hitabo dili mo tanaw. Mo tanaw kita sa lungon. Tanaw siya mo kuan ba picture. Nya pag ingon nato usahay mo kamo na tapos laing gani ang makita nato sa lungon kana bitaw yang picture nga murag
Saba ang ako magong obserbisyon anak kanang namadunggan ginako nga dili pa daw preparado ka na nagpulis mao. Kana bitaw murag napay gibati ba. Tigtan-aw nimo sa ihang nawong. So santo dahil sumunod na nga dili pa gyud preparado. Murag ang iyang nawong ba dili malipayon. Sumuko ba ka ng iyong obserbasyon ka nang utanaw ta sa anang atong isuon nga naguna na nato nga ang dagway ba yan ako usahay itanaw ko nato malipayon. So kana siguro nga punto nga diin nga kana bitaw diha sa atong kaugalingon nga buhi pa ta wala bitaw tayo nahuna nga usa niya na kana bitaw mula kauta o biyahe ta kanang wala preparado. For example, mangod ka nang biyahe taglayo. Kinahanglan mangandam kita, impact kita. O sa may mga importante nga atong dalon. Nya. Igawas na to sa balay, kanang malipayon. Sama po nung tanini nga atong kinabuhi ba. Kanang bitaw, mahalin ta sa laing kalibutan, nga kanang malipayon ta. Wala pitay yun na nga doon na pa yung mga kabilinggan o doon na pa yung mga nasa atong kasing-kasing nga usahay mo ni ang makakulis maot sa atong nawong. Usa niya na ang hinungdan ka na bitaw wala pa nato ma-reconcile ang atong kaugalingon diha sulod sa atong pamilya. Dili magigalaris na magid sa pamilya usay panagbingkil. Nya usahay diha ta mag-reconcile kung ana yung amin na ang panghitabo. So unta dili unta maayuan kana bitang buhi pa. Ang tatay kung sa pagpasahilo kay mo magina ang sugo sa atong labaw nga magagaho. Gani, diya sa itong mga pagbasa karon diya sa 2 Corinto nga nagaingon dito nga hatagan ta sa Ginoo pulianan. Dito kayo pasalig sa Ginoo, hatagan ta pulianan. Nga dito sa sikan pod nga stanza nagaingon nga kung nagkinabuhi kita, layo kita sa pulianan sa Ginoo nga naman tungod lagi sa atong mga tawhanon nga kinaiya. Lisod ba? Kung wala bitaw si Jesucristo sa atong kasing-kasing, lisod kayo ang pagpasaylo. Nya ang pangutanan diha kanu sa apaman. Kanu sa apaman ta makig-reconcile niya pangayo pasaylo sa atong nanhimuan o dili maayo kaha misunderstanding. Sa kabang amo yung ani na ang panahon ang hitabo. So, nagaingon ba yun nga unta, mabut man diha sa itong gilabuhin ini kamatayon unta, malipayon ta nga mo biyahe. Gani diha sa itong salmo nga nagaingon, ulakaw ako diha sa tubangan sa Ginoo. Ang paglakaw sa itong lawas mo nga kinabuhi, kalibutan nga kinabuhi, nga dili na mo balik. Dahil po diha sa itong mga pagbasa sa Lucas nga di nagarimahin ka nato nga pagpangandam sa itong kaugalingon kasama sa sabingay nga kawatan moabot sa itong panimalay nga wala tamasay. So sama po niya na akong kinabuhi sa espirituhanon nga maabot po na kamatayon mawata may balok kanusa gani dito adlaw maabot siya sa itong gabi o kandang na magpipirta. So mga kaigsunan ang hagi ka nato karon nga di nagpahinumdum na to ang kamatayon sa itong isuon nga si Concordio. Naguna din kamatayon. Nga diha sa itong paghandom, diha sa iya pagrimahin ka na to sa kamatayon na ako ang segregation. So kung akong ibutang sa itong kalibutanon ng mga utang, for example, diya sa basura na mag-segregation, how much more diya sa itong espirituhanon nga espiritu sa itong kinabuhi. Busa mga kaigsunan kung naghandom mo kita nga diha sa itong kinabuhi karon naghandom ta mo kuyo dito sa pulianan nga gitagana ka nato sa Ginoo. Ang pangutana nag-ibo ba ka ta sa iyang mga kasuguan nagini pa ta buhi pa ta dito sa kalibutan o nanikamot ba ka ta o ako ba kang gipreparahan ang atong espirituhan na kinabuhi
man ta sa atong tawhan nga kinausahan. Dili kita mo aktibo o participate diya sa atong ibarugan. Hagi ka na to karon. Pinagi ini verse. Ibigin ako ang ganatong tanan sa pagmundo. Sira City 36 nga nag-ingon. Bisan unsa ang atong buhaton, inong duminga, moabot gayud ang adlaw nga mamatay kita. Kung buhaton mo kini, dili gayud unta kita makasala. Nindot kayo ang mapulong sa Ginoo atong na lumugaro ang pangutana lang sa atong sa kahulingon. Gibuhat kung himo ba ka na ako kini. Dili na ako sayang ng panahon ng kasbuhi pa ka. Anak na natong tanan, di tagana kita sa Diyos utulianan dito sa langit. Apan, kadto lamang ang makasulugi na nagtuman sa kabuton. Kung nanikamot, alang-alang sa ako kasagad sa kataluwasan. So, inapunta, kapilagi nili, ang pagpahinumdum nato sa Ginoo kanunay. O kaya po sa pagpagpamalan ng karon. Mamalang ta, upang ini maong awit nga di tagana. Aron makapagpilitugang pagpamalan sa itong kaugalingon.
kay salamat no sa pagpamaladlong o sa pagpamati sa mong awit. Hinapunta na pinagi niya itong nadungog na itong kanta diya sa itong kinabuhi punta manandang alang sa itong kaugalingon nga kamatayon. Palihog maniglo. Ang magagagahong amahan atong Diyos, ibanhaw kang Kristo iyang anak gikan sa kamatayon. Uban sa tumang pagsalig atong pangayoon kaniya, nga iyang luwason ang tanang katawhan. Buhi man o mga patay, sa pagpagampo mingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang kang Concordio, kinsa diha sa bunya gigasahan sa saad sa kinabuhing tunhay, na siya pagadawato na, uban sa puntok sa mga santos sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mong mga igsoon nga mikaon sa lawas ni Kristo ang pang sa kinabuhi, pagbanhawon sa katapusang adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa atong mga parinti o mga kahigalaan, na mipanaw na ni kalibutan, makarapunta sa mga ganti nga gitagana alang sa mga matarong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa tanang nangamatay, diya sa paglao, na sa pagkabanhaw, na sila makakita o makasugpong sa dagway sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa pamilya o mga kilalaan sa pangigsoon na si Concordio, upayon sila sa atong Ginoo. Kinsa hilak sa kamatayon siyang higala na si Lazaro. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang ka na itong tanan, na nagampo diya sa pagtuo, magkatigong kung kita pag-usap dito sa ginharian sa atong amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Diya sa ilong, magampo kita alang sa atong personal na katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. O Diyos, among dalagpanan o kaligon, imong pagkalihugan ang agulok sa imong katawhan tungod sa imong gugma. Dungga ang mga pagampo nga mong ihalat alang sa mong igsuon nga si Concordio. Mamipanaw na, kung kasi siya mga kasalanan, o gihatag kaniya ang katumanan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon, pagampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo nga nato sa atong manunubos.
Kini ang ipakita ang timaan sa pagpanaginig sunay. Kalinaw. Kayo maglingkod alam sa itong kulita. Ngayon aming mag-alaga, madayon kaming masunod. Kanino, Dawat ang mabukaw kalingon, kabubuton sa pagsunod kanimo. Bisan pait, bisan sakit, mga pagsulay among agi sa iyong kawan. Dawat ang Ginoo, among alam, pag-alagad kanimo. Bisan pait, bisan sakit, mga pagsulay among agi sa iyong kawan. Dawat ang Ginoo, among alam, pag-alagad kanimo. Ako siguro ihatag sa pamilya kasi na sila ay mga mensahe. Mayong gabi kanatong tanan. Ako dako kayo akong pasalamat sa mga parintin ako sa Masigulig ug ang mga kaubanan sa Kasila. Kani amo ang igsuon amo ni siya ipahiluna karong pitsa 25 sa alas 9 ang oras sa buntag. Kay basig ko basig ulan, ana pa dili na to makagamit ang panahon. Busa ako sa dako akong pasalamat sa inyo nga miduyog kamo sa among kasub-anan. Labi na gyud ang naghatag og halad sa pag-ampo karon. Duha ka grupo ang hatag karon og pag-ampo. Mao ang Lupon sa Damisyon ug ang Birhen sa Kasila. Daghang salamat sa inyong tanan. Sige, kasi na kay Juan mensahe po. Isip ko relatives. So, mayong gabi sa atong tanan, sa ante, o sa tanang mga kaparintihan, usbara ko mayong gabi kanatong tanan. Ang nahitabo ni Agaw Purding, sa akong kaugalingon, medyo na kuadto ko, na nasiyag ko kay nakita na to wala din siya kung ano, ang lawas mas sumpok pa sa kuha. So, kalit lang tayo tama dito atong nadungog ng mga pagbasa di karon nga ang kinabuhi sa tao kay tungod kay hinulaman naman nato ni. Wa gyud tay di nga nato makaya pugnan kung paano na kini sa atong labaw mga kagagahom. So, tama to nga gingon nga ang atong buhaton na lang ang pagpangandam kung saan pa nato ang pagpangandam. Tama to nga atong gingon sa atong kuha nga ang atong kagulingon mismo kita mangandam kay kung maabot na po ng panahon na may sama kita ni Agaw Purding, baon na sa atong labang magagagahom na unta ang atong pagpanaw na po sa laing kalibutan kay kita magigtanan
dili ito makaingon nga, di kita mo kan, bisang saan na to, bisang magpila ka sako na itong kwarta o unsa niya, pag abot ang panahon nga kwaon na ta sa Ginoo, diha ra gyud ta puto. So, karong umapon ba to ang gano? Asa sa Domingo to, ang sa among kwanto kay dunag punoy misa to 8:30 ang naka-schedule na misa sa pari to sa among GTK. Oh, kaysa ang San Miguel at 6:30 sa Kasilak 8:30 po murag na pa kay putos panabang. So murag di mo mag di siguro apa siguro na mo yan ang oras maybe maka siguro og nasaysayo may kuan nito may kamo kung pibo si maka-atin yung kuan ang so kana lang usbona ko mayong gabi sa atong tanan. Gabi sa Okay, so muna mo no sa pamilya. So okay, salamat mo sa pagbilgam sa partihan. So di ko magyud nga mas nindot magyud og naay uluyog nato sa mga paliti na makupaan nila akong sakit nga ginabati ba. So sa tanan labi na gyud sa pamilya. So siguro dili lang kita magpalagi po sa atong kaugalingon kay atong dawaton ba nga kinabuhi inaan gyud ang sitwasyon. Maabot gyud ang panahon nga biyaan pa sa atong mga minahal. So magani kay nauna na kita ba usa ako bitaw mga pangutan kinsa no. Usa pud ka na ato kinabuhi no. Mabuta ka tag-ano di magiging magampo nga ang kuhaon tadayon kay mo magihat ang mga pagampo nga Lord. Tagahay pa ko dugang pang dagat magatuigan. Nya unta nindot puta na akong gipanghayo nya diha ko sa pagpanghayo natay gihimo natay gibuhat ba di lang siguro nga nagamputan nadungagan ang atong kinabuhi nadungagan pa ang atong edad nya wala tay gihimo. Wala sakit ko kay na sa science sa atong dalawang program nagamputan nadungagan natay gihimo para makapunta sa atong karong nalubog na po kanina nga dawa na kuyanan dito sa tikas na kinabuhi. Okay, subuhan ko no, dahil salamat o condolence sa pamilya o hinaot ang ginulod na atong saligana sa tanan. Kaya wagi imposible ko ang pagtuo o kaya atong ito nakakantla kita diya sa Ginoo kay di kita niya balibahan sa itong mga panginahanglan. Okay, so palihog-palihog, padayon ta. Magampo kita. Ginong Hesus ang manunubos. Gibutan mo ang paghalag sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon. Aron ang tanan maluwas ug makalabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ngaliw po kami kanimo, upaya ang mga nagsubo karon. O sa kuwanga diya sa imong mahigugmaong bukto ng among igsuon nga si Portorche. Kaya ikaw lamang ang santos, o ikaw mismo ang kaluoy. Pinaagi sa imong kamatayon, ibuksan mo alang kanamo ang ganaan sa kinabuhi. Ginoo, pasayloa si Portorche sa iyang mga salanan. Kung ihatag kaniya ang kalipay, kahayag o kalinaw, diya si mong maya o ginarian. Kini among gipangayo, ginagi Kristo na among Ginoo. Amen. O karon atong itugyan ang atong igsuon sa tulapag nga makatagamo. Ang amo ka
gihatag kang Concordio o Ginoo atong tuwag ug ang kahayag nga walay pagkapalo ipanalhang kaniya. Mopahulay unta siya nga malinawon kitang tanan. Amen. Hinaot niya ang kalag ug ang kalag sa tanang nangamatay. Pinasitag sa kaluoy sa Dios. Mopahulay nga malinawon hangtod sa kahangturan. Amen. Kinaupunta nga ang hugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Jesucristo manalangin o mupay kanato o sa dakong kaaghok mupahid sa matagluha sa atong mga mata. O manalangin kanato ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na atong iyusan pag-ampo, alang sa pagigsuon, atong dadon ang hugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nabuhi sa tao, dunay utlanan. Ang tanang butang pagkahiyaan. Ang panahon sa Diyos, kitang tanan pagkahugman. Sa mga sala nga niagaron atong naangkon, pasaylo sa Diyos mao'y paglaom. Atong inonsulan ang kaagi nga masalay po. Alang tanan magamputan, ihalad sa Ginoo. Sukat karon, kita makaigugsanon. Sukat karon, kita makaigugsanon. Biis sa tanan. Ako na-appeal sa video. Baik, na-appeal sa video. Yan na sa rin para mo. Ha? Inan siya ako. Ang vlog ko, mintir ako.